siya, walay mulabaw diha kaniya. Ang Diyos sa kahangturan, bayawon ta. Dikabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya. Dikabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya. Tanang tuhod mag-api ko, magasugid ang tanang tao, nga ang Diyos mao si Jesucristo. Prinsipe sa kalinaw mao siya, walay mulabaw diha kaniya. Ang Diyos sa kahangturan, bayawon ta. Dikabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya. Dikabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya. Dikabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya. Dikabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya, dili kabungan ang pagdayeg kaniya. Prinsipe sa kalinaw mao siya, walay mulabaw diha kanya. Ang Diyos sa kahangturan, bayawon ta.